Lumba ni kinabuhi may ganting nagahulat. Iyayang tanan ninyo nga sila magutog sa daganan. Mga saksi kanimo nagalantaw, dili ka magakabugnaw. Dagan sa lumba ning kinabuhi mananaog kang Jesus. Kita ni Kristo siya nga atong Pangulo. Mga sundalo kita ni Kristo siya nga atong Ginoo. Isangyaw siya sa bisan nasa na maoy manluluwasa. Muluwa siya sa bisan kinsa na mudool kaniya. Atong iisa iyang bandera si Jesus isang yata hallelujah. Dili kita magakaluya kayang panahon hadul na ang kadaugan atong maangkon kung kita magapadayon. Sa niya may ganti kita kung sa langit